Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo mga igsoon ko diha ni Kristo. Kining ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw gitawag kini nga Domingo sa maayong magbalantay. Nining Dominguha ato usab gisaulog ang World Day of Prayer for Vocations. Nining Santos nga Eucharistia atong iampo sila nga gitawag sa pagkapari o pagkamadre nga unta ilang ihalad ang ilang kinabuhi ug mosanong sila sa tawag sa Ginoo nga may pagsalig ug paghigugma sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Ug uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ato sab ilakip kining mosunod nga mga intentions. Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, maghinusol kita sa atong mga sala aron maandan kita sa pagsaulog niining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo ako iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen.
himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios. Dada kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipay langit nun. Aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nabuhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan o mga kadagkuan sa templo, kung kami gisukit-sukit karon, mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol, ug sa unsang paagiha siya naayo, nan, angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan naayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga nasaritnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang batong agisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang batong agisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kayang iyang kaluy nagalungtad hangtod sa kangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako. Og nagahimo kang akong manluluwas. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kay bulungan kini atubangan sa atong mga mata. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Daygon siya nga nagani sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namugikan sa balay sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, og nagahimo kang akong manluluwas. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nangimong bato sa kanto. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod ni ini, giisip kitang mga anak sa Dios, o kini matuod gayod. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Apan wala pa nato matino kun maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inig padayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah.
Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa mga tinunan, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang, udagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sila sa lobo og patibulaagon. Ang sinuhulan udagan, sanggit sinuhulan man lamang, ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglang dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahum ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahum usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Nagsaulog ta sa Good Shepherd Sunday, no? Nga wa ganitay shepherd din sa Pilipinas. No? Amo nakakita na ba mo og karnero nga tinuod yun, dili ng karnero nga nasa picture, no? Tingali dili tanan, no, naipipila, nakakita, wasan kahikap. No? Iwasan ta kasabot kay sa kinaiya sa karnero. Mas familiar ta sa kanding. No? Pero kining kanding, maldito may, no? Nakay tanom, kanon sa kanding. No? Sa imong kalagot, malibog kag kinsa may akong panimaslan ang kanding baghaw, ang tagiya. No? Sahay, sa itong kalagot sa kanding, makalimot ta nga ang tagiya day way buot kay ngano man nga wa man sad niya hikti ang kanding, no? Nga moingon lang dayon nga dili mahimong hiktan kay matuok unya, no? Dili gani ta kamaong mubantay og kanding, pero ang karnero lahi, no? Buutan ang karnero. Ang kanding hiktan aron mosunod, no? Ang karnero lahi. Ang karnero maminaw sa tingog sa iyang magbalantay. Ini kagabi kini mga karnero, lain-lain mga tagiya isud og usa ka turil, no, usa ka kural. Unya ni kaugma tawgon sa magbalantay ang iyang mga karnero, no, by name. So nay mga ngan tawgon, no. Unya ini kadungog sa karnero sa tingog sa iyang magbalantay, muduol siya sa iyang magbalantay, no. Muna nga ang karnero makailag yun sa tingog sa iyang magbalantay. Ug ang magbalantay makailag yun sa iyang karnero kaya sa man niya pagtawag. Muni ang ilang banding, no? Unya, inigpakaon sa magbalantay sa iyang karnero, muuna ra na sa glakaw iyang tawgon ang mga karnero, musunod na po na sila, no? Kay buutan man ang mga karnero. No? Pero, kinahanglan nga magilhanay sila kay ang karnero, dili musunod sa tingog nga wa niya mailhi. No? So, kinahanglan dunay banding, no? Ang magbalantay o ang karnero, tagsa-tagsa iya gyud ang ila-ilahon, no? Muti nagabantay mo dahi usa ka bahin sa ebanghelyo nga gibiyaan sa magbalantay ang 99 kay iyang pangitaon ang nahisalaag, no? Magkasabuta nga siya gyud mangita kay wa may laing tingog nga paminawon sa karnero. Ang tingog naman siyang magbalantay. Sa ebanghelyo ron ang hulagway sa maayong magbalantay siya nga andam mutugyan sa iyang kinabuhi alang sa iyang panon, no? Aron dili mahilabtan sa mga lobo, no, mga wolves,
ang magbalantay mo ay manalipod sa karnero. No? Ang may magbalantay, bisan man, no? Kung ang iyang kinabuhi na mo gikinahanglan, dili niya isapayan, no? Aron lang maluwas ang iyang karnero. No? Kining manghulagway sa usa ka magbalantay sa karnero, atong makita diha sa nahitabo ni Jesus. No? Andam sa mitugyan sa kinabuhi. No? Wa sa patya, buti pasabot, wa siya mapugos iyang kabubuton. Nga iyang itugyan ang iyang kinabuhi. No? Kini bitong martyrdom, nindot kani ang translation sa Tinagalog. No? Nag-alay ng buhay. No? Mihalad sa iyang kinabuhi. No? Martyrdom. No? Dili lang kay nagpakamatay. No? Kay kanirabang nagpakamatay o Tagalog maminaw, suicide. No? Ano ito di bantayan? No? Nagtugyan sa iyang kinabuhi si Jesus alang sa iyang panon. No? Ingon ana, ang hulagway sa mayong magbalantay. Nahimo si Jesus nga atong mayong magbalantay. Nahimo siyang gasa nato ng mga karnero. Nakaila siya nato. No? Kundi pasabot bisan tingali dili takos apan ihatang gipakamatian. No? Nakaila siya nato, hibaw siya, unsaon ta niya pagtawag aron di ta mahisalaag. Pero kinahanglan punta nga muila sa iyang tingog. No? Maminaw ta kinsa man giday ni siya, unsa may iyang mensahe nako aron makamauta nga mosunod niya. No? So it calls for a response. No? Mayong magbalantay, ikaw karnero kinahanglan nga maminaw sa imong magbalantay aron magiyahan ka sa maayo nga kananan, no? O sa maayo nga meadow, no? Or pasture. No? So nindot kaayo ni siya nga paghulagway, no? Sa relasyon sa magbalantay o sa karnero. Laing hulagway, ipasan sa magbalantay ang ihang karnero. No? So dili magatugot ang magbalantay nga dunay may salaag sa mga karnero. Unya dinhi sa ebanghelyo atong nadungog nga buot sa magbalantay, no? Nga ang mga karnero sa lain-laing mga panon magkahiusa, no? Aron ang maayong magbalantay makagiya niya ngadto sa kinabuhing dayon. Muni ang gisaulog nato sa Pasko sa pagkabanhaw. No? Kinabuhi nga gihatag sa Dios nato tungod sa kamatayon ni Jesus. No? Ang magbalantay sa karnero miula sa iyang dugo aron kita mapanilipdan gikan sa dautan. No? Gasa gikan sa Dios. Gasa nga kinahanglan natong ipaambit ngadto sa mga wala pa makaila sa tingog sa magbalantay. Pila ka sa itong mga silingan ang way pagpakabana sa Ginoo. Tingali, para nila, mutuo sila Ginoo, no? Pero isip karnero. Naminaw ba ka sila sa pulong sa magbalantay, no? Naminaw ba ka sila nga gitawag po sila aron mununot ngadto sa sibsibanan, no? Usahay gud ang tendency o extreme danger, no? Kay ang sin of presumption, no? Tungod kay maayo ang Ginoo, wala na tayo buhaton, maluwas na ta. Di na ta kinahanglan maghinulsol. No? Kuyaw sa kay na. No? Kay kung kita giluwas sa Dios, kihangan na siya tubag. No? Kung kita gigasahan, ang gasa nga ito na dawat, dili para ato, kung dili aron atong ipaambit. No? Atong Panginoon sa Ginoo ang grasya nga unta atong makita ang kahulugan sa atong pagkamagbalantay usab ngadto sa uban. No? Kung gigasahan ta sa Dios ni Jesus nga may magbalantay, kana usab aron kita mamahimong magbalantay sa atong isikaingon. No? Labi na diha sa tagsatag sa kapamilya. Mga amahan, magbalantay sa sakop sa inyong pamilya. No? Labi na diha sa inyong mga anak. No? Kaya hunahunaan nga inyong mga anak, inyong property. Gitugyan na sa Dios ninyo aron kamo makapatubo nila, makahatag sa mayong sibsibanan, no? Makasakripisyo mo alang kanila aron ilang makita usab sa inyong kaayo, ang kaayo sa Dios. No? It is through the goodness of the parents, no, that the child, no, will be able to understand the goodness of God's love. No? Dili ni siya sayon, dili po imposible. No? Hinahina lang, no? Padayon lang tayong maminaw sa tingog sa magbalantay, o kung padayon tayong maminaw, sigurado ta, nga di ta mahisalaag. No? Aron sa ingon, kung kita nausab ang mo buhat sa papel sa pagkamagbalantay sa mga gitugyan sa Dios nato,
kita paminaw niya isip tingog sa Dios. Muna nahitabo sa unang pagbasa, no? Dunay milagro nga nahitabo. Nagtuo ang mga tao nga tungod ni San Pedro apan itataw niya nga kini tungod sa gahom ni Jesus, dili iyahang gahom. No? So kung ilang natagamtam ang kaayo sa Dios diha sa buhat sa mga milagro sa mga apostoles, no? Kini tungod kay mga apostoles ibuhat sa ilang pagkamagbalantay sa katawhan nga gitugyan kanila sa Dios. Wa nila ang kuna ang gahom nga gihatag sa Dios kanila isip ilaha kundi ilang gipadayag ang gugma sa Dios nga naghatag kanila sa maong gasa aron sa ingon sila mamahimong reflections, no, sa pagkamaing magbalantay sa Dios kanila ngadto sa mga wala pa makaila sa Dios. No? Hinaut tonta. Karon atong bag-o ng atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Ikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghimo kanatong iyang mga anak nga sinagop diha ni Kristo. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, maayong magbalantay, dungga kami. Maayong magbalantay, dungga kami. Nga niining pagsaulog sa tuig sa Missio ad Gentes, ang mga pangulo sa simbahan, may sama unta kang Kristo, ang maayong magbalantay, nga andam magpakamatay alang sa iyang panon. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay, dungga kami. Nga ang paagi sa pagpangalagad sa mga lideres sa atong nasod, dili unta mahisama sa mga magbalantay nga sinuhulan, nga mutalaw umubiya sa panon, sa panahon sa peligro ug kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay, dungga kami. Nga niining World Day of Prayer for Vocations, ang atong mga kabatanunan magpatalinghog unta sa tawag sa Dios sa pagkapari ug pagkarelihiyoso. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay, dungga kami. Nga moabot na unta ang takna sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, aron matuman ang gipangandoy sa atong Ginoo, nga mausa ang iyang mga karnero sa usa lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, ug si Blessed James Albelione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay, dungga kami. Nga makaplagan unta sa maayong magbalantay ang mga nangamatay ug dadun ngadto sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay, dungga kami. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya.
ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit no Amahan, dili ka buot nga may usa sa imong mga karnero nga mawala. Giyahi kami kanunay uban sa sungkod sa may magbalantay, si Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, anon ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko. Aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan.
Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya muunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyaw pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagduo. Si Kristo ay gunitahin, sarili ay inihain, bilang pagkaitinumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga angayan nga moatumang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kami angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Our Father, Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. for the kingdom and the power and the glory are yours forever. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan, Amen. ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo.
manaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sin of us. Have mercy on Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O maayong magbalantay. Patalinghugi kaming imong panon o gipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ug karon ulit to kitag pipila ka pulong sa pagampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Niining bahina akong ipaabot ang kinasing-kasing nga mga pasalamat sa tanan nga ning tabang, ilabi na sa atong mga sponsors o benefactors, choir, lectors, crew, aron atong mahatod kining santos nga Eucharistia deha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Salamat sab sa atong Mass Presider karong Dominguha, si Monsignor Raul Go, Judicial Vicar of the Metropolitan Tribunal. O kaninyo nga gustong mahimong among mission partners o mass sponsors, palihog tawag lang nining mosunod nga contact number.
Alang sa inyong donations, mahimo nga inyo kining i-deposito sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. O kay World Day of Prayer for Vocations man karon, atong isunod inighumani ning misa ang awit sa misyon. Halad sa mga madre sa Daughters of St. Paul, ug isip among pakihiusa sa pagsaulog sa ika-500 nga kasumaran sa Kristyanismo sa Pilipinas. Ug alang ni atong gustong masayod mahitungod sa kinabuhi, isip madre sa Daughters of St. Paul, mahimo kamong mabisita sa among kumbento. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. We are blessed, blessed a hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shore. Purihin ang Panginoon. Kay palad natin sa handog niyang pananampalatayang Kristiyano na taglay natin hanggang ngayon. Bilang pasasalamat, kasama ninyo, bukod sa pagbigkas at pag-awit, taos sa kalooban na ibinabalik namin ito sa ating Panginoon. Kaya't sa aming bukasyon na ang Diyos din ang nagpunla, ipagpapatuloy namin ang matimyas at araw-araw na pag-aalay ng aming sarili. Sa tulong din ng awa at biyaya ng Diyos, matamis sa aming loob na ipagpapalaghanap ang mabuting balita ng ating Panginoon. Sa ganitong paraan, bilang mga Daughters of St. Paul, nakikiisa kami sa inyo na mga kapwa naming Kristiyanong Pilipino. Sa buong taong pagdiriwang ng kalahating siglong pag-iingat at pagpapalago ng ating pananampalataya. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapat at laging tungkol, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namin lugod, lalaganap palang ng iyong misyon. 500
narating ko pa ang malwalhating pagkakataong ito. Sana'y maipadama at maibahagi ko sa lahat ang nag-uumapaw na kaligayahan sa aking puso at kaluluwa. Salamat, mahal na Diyos. Sa tibuok kong kasing-kasing, gihinuban mo kanimo ang imong pagmahal sa ako. Ug nagpasalamat ako nga imo ako gipili nga magserbisyo kanimo. Salamat sa Diyos. Tub-tub sa katapusan sang akon pagginhawa. Ginoo, higugmaon ta ikaw. Dakulang pasasalamat ko sa mahal na Diyos sa mga inspirasyon na itinatao sa kuya kung ako nagsusurat, manungod sa iyang mga tataramon na ibabalangibog sa mga tao. Salamat po, Diyos ko. Diyos ti agina ako, ti amin na serbisyo nga impuder nyo kanyak. Dayawin kayo. Naririto, handa